So hi guys, may hapon guys. Dali ko dire sa kuan. Among basakan. Nagsusi ko kay giabunuhan mo gud ng buntag among basak, among tanom di ay. Diba basig ni awas si Jaba. Sayang ang abuno maano dag abuno. So man day siya ni baha, man day siya na usik. So pero wa ni siya na butang abuno tanan kay di pa man oras niya nga abunuhan. So ang katong naunag tanom kay dugay malagi na human among tanom. So katong naunag tanom mo ay giabunuhan ganina. So mao din siya ang giabunuhan ganina guys. So mao ni ang giabunuhan ganina. Mao ni ang giabunuhan ganina guys. O katong to dito sa tabay. Ang kanili ni ay wala pa na abunuhi kay dili pa man ni adlaw nga abunuhanan. So mga sunod pa ni adlaw maabunuhan padung dito sa ubos. So ahon sa insirad ang kadali. Kina may tubig din na anja. O man hinon siya ni baha padung dito sa ubos, o man hinon. Pero ako siyang butangan lamang og juta para sure nga dili masayang ang abuno. So ako sang wala guys namang kuidang pala guys, among pala is unique ginama ni Papa. Kay wa may pala katong nabali. Wa pa na ayo ug wa pa may kapalit og lain, o diba? So muli na ko guys. Ming, Mama Miming. Nalay ka diri mama. Ha? Mama Miming. Nagunsa ka diri mama? Ha? Nanukob ka? Nanukob ka mama? Unsa pa kay tinukob? Ha? O pa kay tinukob? Agi ko mama bi. Agi ko. Agi ko kay muli naman ko. Agi ko bi. Mama. Mama Miming. Mama Miming. Agi ko mama. Mama Miming, agi ko. Bi agi ko bi. Ha, uli na nga to ka. Ka uli na nga to bay. Ha. Padaplin mo agi naman ko. Mo agi naman ko mama. Mama Miming. Ayo suko ba, mo agi na ko ba. Gahi ago ay. Agi na ko. Hadlok man ka mama. Di ra ka ma babay ma, uli na ko ma. Di ara ang tangkungan guys. Cebu Philippines Standard Time. Tanan. So maura to siya guys. Muli na ko. Thank you for watching guys. Bye. Ingat. God bless.